Hi guys, welcome back to my channel. O diba karon nakabiyahin na pagbalik guys, and I'm so very happy guys. Kay nakatravel ko. Bano ni mga kauban ho guys, murag nagmugtok man hinoon ng makatravel. Kay hago jud mo mag-field guys, swear. Pero ako guys, dili lang na ho pambation nga gihaguan ko guys. Ang ahong moto guys is what I do is kanang dapat na ay passion bitaw. Okay. In everything that I do, I will put passion in it so that I will be happy and I will be kanang na ay satisfied ko sa mga lakaw, mga buhaton, di ko magmahay. Nga na ba guys? So, ubanon mo na ho guys sa ho ang travel. So, ari guys, kani Cebu City pa ni siya guys, padung ni sa Busay. Dapit na jud ani unahan na ni mga busay-busay na nadapit guys. Nga kanang nindot jud mong mga view ani guys. As you can see no, tanawon mo nga ho ang face expression. Walay pagmahay, walay pagduda og nganong kini akong gipili. Bitaw guys no, nagkagwapa jud ko aning dapita guys. Pero sagdira guys, kay later on magbugas-bugas na po na guys kay maabugan guys. Ari migikan sa kanang naay Lanao. So mo ni Lanao guys. Padung nami sa Lanao, Astoria, Cebu. Unya dili malikayan guys no nga makalabay jud ta aning na ay sapa-sapa guys. Unya na ay kanang ilahang road bitaw nga guys nga perti kagamay guys. Kanang na ay di jud mo mas masabtan og makaagwanta ba ng driver I mean makaagwanta ba ng na ay sakyanan ba. Ikaw gajud. Unya tanawo no. As you can see, ako dyan nag-videohan guys kay para akong ipakita ninyo o kamo nga gusto mo manguban na mo na sa ho ang travel no o ganahan ba mo uban o malingaw ba jud mo or makurbaan mo. Bitaw guys. So as you can see, very kanang rough road ang mo ang giagian na ni guys. Okay. Dili na to mahibaw ang panahon, so ang ato ang saligan ani is kana lang maayo ang panlawas o safety lang kanunay, protection sa kanunay o di ba guys. Anang kilid-kilid na guys, pangit ang view guys. Ako ang gi-videohan kay para makita pod ninyo ang unsa ang side sa kanang naay dili nindot nga mga view no. Unsa nga mong giagian nga kanang nay kalisod para lang makatan-aw og view, charot no. Unsa di tumong na to ni day pag tan-aw og view, charot. Bitaw guys, aduna ko'y pagatrabaho na ni guys, ug dili na detalye pa og unsa nga ho ang trabaho. As you can hear nga kanunay ko na ho nang gina-explain sa inyo nga sekretara lagi akong trabaho, charot. Bitaw guys no, unya ang gusto jud na ho ni sa akong trabaho guys ay kanaabang nay bisan pa nga kulba-kulbaan ko kanang naay magka praning na ning akong kasing-kasing guys sa among mga pag-aagian ug sa ahong mga pagabuhaton na jud gihapon ning ahong mata nga mo pasigarbo bitaw mas mo labaw pagajud bitaw hala makuyawan ko kanang nay ma-amaze ko ba sa mga binuhat mga tanaw na to ning kaning paglabay na mo sa sapa ani guys. Sapa ba ni ay basta kay naay tubig kanay murag mga bato-bato ug makuyawan ka kay sa presko nga tubig nagluna ang mga kabaw o tanawra o di ba presko kayong tubig na guys, fresh kaadyo no, murag makailad ba nga pwede na to imnon nga namday kabaw nagtuna dihang dapita. O di ba? O ato ang palamdungon no, og kanang kitay wata kahibaw wata ka kita tong kabawa tong jag ako nga giuhaw og napa ko ning hunong ato guys na mong kaos kog tubig, maginom kog tubig unya pagkataud-taud ka kita ko tong nikabaw nga gatuna-tuna ato hay kahugaw. Unya guys mo ni among mga agianan very kalisod mo nang gaurog-urog na nang among gisakyan no, madyo gani kay rider nga mo ang gidala nga driver di ba. Unya kana guys kay dili na gyud mabangbang ng kanang dana na guys kanang murag nindot jud ni espaltuhon, charot na wa pa ma-reach out sa Cebu ang kanang kini nga probinsyahan na guys sa Asturias no nga wala pa kanang na simento aw lisod pud kay di pud siya masimento manggajud pud kay naamay kuan kanang nay sublunon sa jang dapita ba maglisod og kuha og materyales ug usapod wa poy mga tao kaadyo nga magsigi og adong aning dapita. There's a lot of peoples
everywhere here nga kanang mga vlogger kuno ingon sila nga na kuno oy mga mudong diha kay maka-picture laman, maka-video laman aning nindot nga view sa high mountain sa Cebu City ba. Cebu City boy sa Cebu kay og atwara nga adtura ta sa Cebu City guys, mga highest building ray atong makita no. Pero og ari ta guys mo travel ta sa Cebu makita na to guys nga adunay mga manindot nga mga lugar guys. Og gikagabihan na mi guys kay syempre 5 hours gikan mi atog alas 3 gikan sa Asturias nya padong na mi og Argao nakauli na tod mi og Argao ni guys unsa man kay pagkaugmaan na guys din diretso mi ari sa amo ang patumong ari sa Alcoy Cebu mao ni ang Alcoy Cebu guys dagan dyan mo og kanang naay mga plants ani guys dagang mga vegetables mga source of kanang naay vegetables dire sa Cebu guys so pwede na nila ipang transact adto negotiate adto sa Negros Oriental, Bohol o sa uban pang panig sa Visayas region guys kay noon jud kana tanawa di ba gamotora na di ba nag-harvest og mga utanon ingani ka rich ang Cebu guys because their provinces are kanang naay ang mga farmers nila ba ni asinso jud kana bang wa gajud sila kanang naay gigutman niya ang ilha pa yung mga salin-salin mga dagko na mga kayutaan na ni guys ang ilang mga gulay-gulay mga salin-salin nila ilang ipamaligya sa merkado ug uban ang mga negosyante jud o di ba as you can see very very large area for agriculture ni guys dagan dyan mong mga katamnan kugihan po ng mga tao ni guys manang dili ra gutman guys nya makabaligya pa sa Cebu City ug sa uban pang panig sa Visayas region o di ba makakita ka ni nga naay murag buntod nga naisab sa niba ng buntuda na nga mura magwa na mao pagkabuntuda ay di ko bukas ay wa na mao no pero nindot jud kaadyo ning dapita guys kay malingaw ko guys bag travel bisan tuod nga kapoy pila ka oras magsakit na ning atong kunot ani guys kanang na ay magsige rag lingkod ba nya mata na to na enjoy sagdi laman kay ako hindi naman ako masyadong kanang maarte ra ko og kanang ibutang rapod sa lugar guys no unya ang tanan nga mga nabuhat guys dili ra na detalyado basta kay ang mata nalingaw og ani ra ko taman guys kay padung na ko mo uli og Cebu City ani guys unya for the next video na ho guys ako among patanaw nun sa ang mga pagkaon na encounter guys aning Cebu guys unya mao ni ang kanang naay SM Cebu City no niabot na kog Cebu City na kay padung naman mi manguli aning adlaw guys bali 1 week ni nga travel guys no unya kanang naay kaning mga gipanglabyan na ho murag under construction gani ini siya guys kay for another na pod nga negosyo siguro ba nga itukod infrastructures nga itukod sa Cebu City no so murag ingani na jud kadato ang Cebu City dali ra makatukod og buildings guys no nya kanang naay padung naman ko mouli ani salamat siya mo sa pag-uban bisag ginagmay ra ni nga video I hope nga imuha ni nga tanawon o pamatud-an og kanang ubanan ko ninyo kanunay sa ang pag-travel no nawa guys awa mong pakit-on day guys tuod usak mo babay aning video ha no pakit-on mo no sa CCLEX so di ba CCLEX ba ni lagi CCLEX lagi kanang naay ako ko magtubag-tubag kay ako ra may nag-voice over no bitaw guys as you can see very nindot kadyo ang ilahang road ani guys ani nga road na dapita kanang lami dya mo lami nindot dya mo labyan nindot dya mo picturean videohan lami unta guys ug makahigayon ko guys ako among tour guys ana nga CCLEX no mag-jogging ko ana guys puhon na guys og matansya na ho og safety ba nga ho ang pag-vlog dihang dapita guys kay murag lisod na dyan muna guys na katunay na
nabalita ko no guys nga na kuno itulis diyang dapita nag-vlog ra kuno giyahak ba. Murag na hadlok ko tog manapo guys mo na nga unja na lang ko maga-vlog dihang dapita og kanang nay makatunong ko kanang naong dada ba nga kanang mag-uban jud mi bitaw guys dire ra mo na ho tama ni bilin guys, and thank you for watching, and I hope to see you again on my next video.